Igsoon importante gayud kaayo nga atong mahibaluan ang kaalam nga gusto sa Dios nga atong makatunan. Gusto sa Dios igsoon nga atong mahibaluan ang pulong sa Ginoo. Tungod kay ang pulong sa Ginoo igsoon mao kanay magtudlo kanato sa mga kaayuhan nga atong buhaton sa atong kaugalingon ug mga kaayuhan nga atong buhaton alang sa Ginoo. Ecclesiastes 9 versikulo 18. Mas daghan ang kaayuhan nga mahimo sa kaalam kaysa mga hinigiban. Apan ang usa lamang nga makasasala makahimog daghang kadaot. Igsuon kung makat-on ka, kung makasabot ka sa pulong sa Ginoo, daghan kagayud nga mga kaayuhan nga mabuhat nimo alang sa Ginoo. Ug dili na ka magsalig sa mga hinigiban dinhi sa kalibutan nga imong makita, kun dili imong saligan ang Ginoo. Tungod kay mas daghan ka og mahimo nga maayo kung ang Ginoo ang imong gisaligan, kung ang imong hinigiban mao ang pulong sa Dios, kung ang imong hinigiban mao ang Dios ug dili ang hinigiban nga imong nakita dinhi sa kalibutan. Hinumdumi igsoon nga ang usa ka makasasala daghan siya og mabuhat nga sala ngadto sa Ginoo, ug daghan gyud kini siya nga mabuhat nga makadaot ngadto sa iyang isig katawo ug labaw na gayud sa iyang relasyon ngadto sa Ginoo. Maong gusto sa Ginoo igsuon nga dili mo daghan ang mga makasasala dinhi sa kalibutan, kun dili ang gusto sa Dios nga bag-uhon ang matag usa kanato ka kinabuhi, nga atong ikinabuhi sa kanunay ang iyang pulong aron aduna kitay mga kaayuhan nga mahimo og mapakig-ambit ngadto sa uban ug labaw na gayud sa pagbuhat nato sa kaayuhan ngadto sa Ginoo. Gusto sa Dios igsuon nga ang atong saligan siya lang gayud, siya ang atong hinigiban ug dili ang mga hinigiban dinhi sa kalibutan. Maong gusto sa Dios igsuon nga magkinabuhi ug makat-on kita sa iyang mga pulong nga iyang gibilin sa matag usa kanato. Amen. God bless sa tanan.